Boss, dugaya kay nimo boss. Karon ba mga nagpakita na ko? Di sa ka. Kabalong kaya patag kwarta. Pila na may kabulang iniyap. Anang Meridian, nabulaw ng buhok ni Meridian iniyap. Meron po na nakita sa sir. Matod ang malinda ron kaya nakoy patrabaho ninyo. Tawagi itong mga kauban. Ayaw na ito kapila si Julie, si Christy, o si Mayap eh. Kaya sumot itong mga naong. Kinsa man imong kauban sir na marmanok kadudanig naong. Apo din na ni Pastor Kebs, boss. Unang na diri boss kay apil po na sa gipangita dito sa Davao. Maunang na siya diri boss kay magpakitabang na siya nimo. Hindi, ayaw ka wala ka kay gamante kag tanan. Kaya madunduman pa kanila. Kanya boss, diri ko kagata masakpan ng narabas na detektor ba? Ayaw ka wala ka, dilig kami sakpan nila. Ayaw ka bala ka na pa rin Joel. Gawas kung si Dokyo mo'y mangita nimo. Ultimo kaning heartbeat sa tungaw or bunhok. Makita niya po na ni Dokyo. Sige na, panganda mo kay mga lakaw ta, mga tuta o malindang. Tagaan ta magtagya-tagya trabaho dito. Boss, di man ka na sinalbayes na po, boss. Dito rin ninyo may bawan kung dyan yung trabaho. Ay sa boss, no? Ako, dili ko nimo pakuyogon. Alay ako nitogon mo. Subaya sa si Buboy. O nagginawa pa ba? Kitagaan ako to para palita patay sagbot. Iapin mo inom. Iapin mo inom ng para patay sagbot. O di naman to kagul ano matigok to si Boboy kay dool man sementeryo ila. Mau ba? Sige, pangandam mo kay mga lakaw na ta. Unsa man si Buboy gisuguan eh. Ang para isprayan mo na magibur sa ang kwarta na eh. Unsa man si Buboy na may klarong kamintin na garden ako. Nasobraan na dyan o kapalawabog. Bisa lang medisina kaya pilog inom. Subayan ako itong sibuyasan ako bing. Bansing ko na po ito tarungag. At naman, ang tawa lagi nangadaot ng mga daon no. Ditsi manilang Julie. Ati manan. Manilang Julie dahil. Dugaya ba ni mo sir na kanina ako nag-ulat ni mo. Kamuray trabahante nagipaulat niyo yung amo. Ug wa ko katimaw sa imong baho boss nga angit kayo. Di ka na ako matultulan diri boss. Nagpareha lang Buboy. Labaw po itong angit. Nganong karon mo ba nagpakita na mo boss nga dugay na mga itong panahon. Abi na ako patay na ka. Maong nadugay ko nung nakita kay kanang dito kong Cebu. Nag-deliver ko rin kong mga tanong kaning mga repolyo. Unsa ta nang dapita boss nga? Bakit mo kay dapita? Maong gidala taga deliver kay mga naisugod ako mo. Ya boss, may plano mo riya. Kabantay ka ng Mundurawel. Mo na akong Cebuya Sandra. 40 ka kilometro na wel. Di kan diri. Bubuanin mo na taga Adlawel dahil diri ka agi. Magwanta ka ni boss nga baling bakiliram kay ni. Ug ani di ko maagi ning dalara boss kay sayur man kay ni diri. Ayaw na pagbuot wel. Ako mayamon nimo. Ang akong gusto diri jud ka magi. Kini pong lugar wel. Imo aning pundayan. 50 ka kilometro na eh. Kinalan sa isa ka adlaw, makauman ka sa isa ka kilometro. Unsa man suguan mo boss kalisod mo magkaayo? Ay na lang kong supak na wel. Dumanan lang akong gusto. Basta, tunod si Mano, subayan ko na. Ya boss, kano sa mo ko magsugod boss? Aron ta madali wel, sugdi na karon tungang gabi eh. Aw, hala boss kung mo magkaha di sugdan ako nang gabi eh. Kabantay ka ng bakilira doon. Umana man ikaw na ni Joel. Tam ni bulag. What? Nah, kalisod ani boss. Unsa man ni hagdanan? Ayaw, katkata na. Matay boss, maagwanta ka na ako nga baling bakilira man ani. Bali ka doon. Wa pa kay kakasugod, nagreklamo na ka. Ipini maagwanta boss. Ting lisura yan eh. Bali ka doon. Kana kani mo ka ta ginamon. Hot doon dang ginamon sana kami taghumba. Tay, di ini maagwanta boss. Ihatag lang si Relo boss ay. Ayaw nagreklamo yun. Mas litsud lang kasi relo ang akong ipatrabaho na yun niya. Aw, nan, mo mangkaha. Aw, kano sa na ako ni sugdan boss? Sugdi o yan tungang gabi. Palibang. Matay boss. Murag na ako kay daotang plano boss. Ikulbaan man ko basta kitang duha magkuyog. Ganang gidala man ko nimo rin dapita.
Major kayo nakabalo na kadaan, sir. Unsa may plano nimo, boss? Kabalo na ka. Kabantay ka ng bato na tapad mo. Unsaon man ako ni boss? Ipalagi ng bato, sir. Balo mo sa ibabaw. Maagwanta ka ning kalakiha, boss? Ay, nagreklamo na, sir. Kanusan man ako ni Sugdan, boss? Unyang tungang gabi eh? Dili. Karoon na yun. Nahala mo magka. Naaman na si Buboy, boss, oy. Lami biya na, wala biya ko katilaw anak ko. Laya ang akong itugon mo. Subay si Buboy. Kung buhay para bato siya. Ya boss, naara ba na yung heart detection? Ya boss, naman na yung heart detection na ba? May gani, natimoon ako imong baho, ang anghit kayo. Maong natultulan ka na ko dire. Mura-mura o. matubang pagkaharing kamera. Sure. May gani, natultulan. Nagunsa mo ta diri napita boss nga baling balikira ni. Baliki. Action. Lan, agwanta ka na ko ni boss nga baling balik. Action. Lan, agwanta ka ni baging ano? Action. Kini pong kapita, well. Imagunin mong layan. Kaya ano daw sa pintak. Action. Sugdi na.